intra sa rally, wa bayri na ilad sa 1K. Sila puno kipasaligan, 1K utob sa muuban. Oh yeah, medyo daghan gyud ang nidapig tungod sa ilang pasalig. Gusto sa mga na nagrally, impeach si Sara Duterte. Unya, daghan ang nagbagulbul paghuman sa rally, naningil sa 1K kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan nga sila hatagan, usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban, ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally, nailad sa 1K bisag pamasahi, wala gyud hatagi. Unya, daghan ang nagbagulbul paghuman sa rally, naningil sa 1K kay sila nabudol. Daghan ang gipasaligan nga sila hatagan, usa ka libo ang kutob sa muuban. Busa ilang gipaninglan, naglagot ang uban, ni pauli na lang kay wala gibayran. Oh yeah, atay wa bayri ang niintra sa rally.